mao ni ang among mga tumatan-aw sa paghimuon nga paglimbong ni Bro Rene Bromeo. Limbong sa mga mata, bro. Dahil papel, newspaper, iputol. Pero sa loyo, ano newspaper, kwarta gina siya. Kaya ato rin mga ito nga tinuod ng kwarta, bro. Ako ang pilon. Pilon na lang ko diya. Pilon ako diya. Kaya ako ibutang dali sa gamitor. Kini siya, naagni mo yung mga latas sa Milo. Ay, ma'am. Latas Milo. Ay, ganyan ko. Ano, magamit ni. Kini siya papel. Ako ibutang. Ako ibutang dali, bro. Ibutang, bro. Kini siyang papel nga dollar. At tabunan ako rin, bro. Orasyon na ako, bro. Orasyon ni bangagi, ang mudagan, bangagan. Orasyon ni San David. Praber ka mutambid, pag nga orang suga, orang may makakita, inagapawang na suga, happy, idin tunga, ikaw na'y bahala. Ikatulong orasyon. Makita, pero di na madungog tungkol sa kusog sa mga orasyon. What can you say, guys? All right.